Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga baghataw kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako di ay si Susimo, hingkod ng Pangidaron. Taga-Tanibag, Pinamungahan, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga naprinda rin ako ug narimati na. Aron inyong gisabtan, sugdon ko tuig 1923 diin gidawat kong prenda ninyo taa. Ingon ini ang mga panghitabo. Nakita mong imok dito sa merkado, Simo? Wa man, nga naman de. Ay, ako mong gutong nasugatan ganina. Unya nangutana lagi siya kung niya ba kuno kasabay. Mao to akong giingnan nga do na kay giadto sa merkado. Mao to nga nibalik siya sa iyang agi. Tuo ko nga iya kang giadto sa merkado. Unsa may ang tuyo? Wa man sad mo sulti. Igo naman to nangutana kung niya ba kuno ka sa ato. Pero sa iyang naong ako nasabot nga importante to ang iyang tuyo nimo. Hayo! Oh. Ay, Sibaw! Mao na ron ay si imok na ron. Ay! Adto ah. Kaniyot lang! Unsa may ato bay? Ya lagi ko importanteng tuyo nimo. Unsa man na? Murag ikaw na lagi katapusan nga makasulbad din ako problema. Unsa man lagi na? Lagi ko problema lagi sa kwarta. O nga nakahuna-huna ko nga akong iprinda nga akong yuta nimo. Uy, mao ba? Uy, duwatag prinda, baby. Na. Nahibaw, manggig ko nga na kay kwarta. Gina? Okay raman. Sige, sige. Dawaton na ako ang prinda si mong yuta. Pero kinahanglan, nga doon na yuta ani kasabutan ha, bay imok. Ay, oo. Sumagod. Una, ato lang kuan. Natural man na. Ato na himo ang kasabutan dayon. Aron nga, ako magamit ang kwarta. Okay. Unsa man imong da? Mao na niya kasabutan sa pagprinda ni imok sing yuta. Unya, unsa may sabot ninyo anak pa? Nga karon tuiga sa 1923 ni giprinda diri natong yuta. Unya, marimate ni sa tuig 2000. Kung dili ni nila malukat, unya moabot ng panahon nga marimate na ni, automatic nang deed of sale. Ug maato na ning yuta. Unya, mutuman ka sila sa inyong sabot. Nganong dili man? Nga doon naman may among kasabutan. O pirmado kini sa tanan nga sumusunod aning yuta. Pero basin ilar ning malukat ba? Pero kung dili nila malukat sa maong kasabutang tuig, sa musugos lang sa dili, marimati na unya ning yuta. Ato na unya kining yuta, maring. Recorded by X Thunder Gaming. Tuod man, milabay ang mga tuig ug niabot gyud ang tuig 2000 ug wa gyud nila malukat ang yuta. So ako nang gisabot nga rimati na ang ilang yuta. Kami na ang nag-iya ini. Ug niabot ang tuig 2023. Unya, Pa, magtukod ko og bahay sa yuta ninoy imok nga imong gipalit ha. ato na gunang yuta. Pagtukod diha. Anya asa man ko dapit na magtukod pa? Pagpili og lugar kung asa ka ganahan magtukod. Ang ganahan sa kumbana pa, dito may dapit sa unahan pa cute. Kamo na'y bahala gud. Bisan asa diha sa tong yuta. Kaya atuan naman na. Kamo na'y pag-igo kung asa inyong gusto. Dili gila ni maayo'y kasabot tawhana. Noong sa kasusim mo. Kasi imong kontra. Nagprinda na to silang yuta. Akong nahibawan. Nagibaligya man kuno nila sa lain ng yuta. Ha? Uy nga nang ingon anak man. Nga narimate naman ka ning yutaa. Atuan naman ka ni. Mao gani. Og akong nahibawan nga giluti-luti ni nila sa pagbaligya. Uy, nayabag man. Nga narimate naman ning yutaan nila diri nato. Dili ni mahimo. Ako ning adtuon si imok. Binuang man niyang kalaki. Ayaw halag istorya hasim mo. Ayaw lang yung pangisog. Klaruhan ng ilang gibuhat kung nga nun eh. Unsa gunang kalaki habay imok?
Nganong gibaligya man nimo ang yuta nga akong gipalit? Wa man ako ibaligya iyang imo. Naraman na. Unsay naara na? Nga may nakapalit naman kuno sa giluti-luti nimo din sa akong yuta. Ako apa man eh. Kung kanang dapita imo nang gibaligya, asam ning ako ani base sa atong gikasabutan sa pagprinda nimo diri namo. Kini nga 1/4 sa yuta, maora man ning akong gibaligya nimo. Dili magid ang tibuok na mong yuta. Uy, unsa? Ay di man na mo nga tong sabot mo. Wa man ka moingon nga 1/4 ra sa imong yuta ang imong gibaligya. Ang tanan man. Mao gunay inyong gipirmahan. Basta kay maulalay akong gibaligya nimo. Wala na ko ibaligya ang tanan nimo. Kuha ang 1/4 sa yuta kay maulalay akong ibayad nimo sa pagkaprinda nako ni yutaan nimo kaniadto. Uy, unsa? Nganong gahila ka lini? Unsa man ang imong daha? Pa, doon namin nadawat nga suwat gikas abogado. Uy, unsa? Unsa man ang suwata? Mato diri sa suwat nga kana kunong yuta nga gitukuran sa Mumbai. Wala diri na masod sa 1/4 sa yuta nga imong gipanag-iya. Ug kana kunong bay nga among gitukod na anak kuno na masod sa ika 3/4 sa yuta nga ilang giluti-luti. Ilahan na kuno na. Unsa? Ug matod sa suwat diri sa abogado nga ilaming papahawaon sa labing daling panahon di sa yuta nga among gitukuran pa. Ug gihatagan na lang mi nila og 30 ka adlaw aron mamahawa sa mong gipuy-an. Palayaso na mi nila pa. Oh, Lenny. Naglagot kay ko sa gibuhat sa tao nga nagprindaw yuta diri nako. Kay wa man gud na sa among sapot. Sigun sa among gipirmahan, ang tibok yuta man ay lang giprinda nako. Ug kung marimate, automatic na ang deed of sale ug akuha na ang yuta. Pero karon, nausab naman ang ilang istorya. Ang 1/4 na malang kuno sa yuta ang ilang ihatag nako. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Atol sa pagaprinda silang yuta diri nako niadtong tuig 1923, maoy naa sa among kasabutan nga marimati kini inig tuig 2000. Ug automatic na ang deed of sale o pirmado sa tanang mga sumusunod. Dili ba di balido tong among kasabutan? Ikaduhang pangutana. Tuig 2023, ilang gibaligya sa lain ang ilang yuta. Ilang giluti-luti. O gitagaan lang kog 1/4 sa yuta kay maura kunoy akuha. Pwede ba guna nga di man na mao ang among gikasabutan? Ang tibok yuta man? Ikatulong pangutana. May katungod pa ba gud di ay silang mobaligya ining ilang yuta nga narimate naman ni nako? Kapila man day pwede mabaligya ang yuta? Nga naaman ni deed of sale nga pirmado sa tanang sumusunod sa yuta. Ikaupat og katapusang pangutana. Ang ako rabang anak nagbay ug nahimutang sa 3/4 nga bahin nga ilang giangkon. Ug ila nang papahawaon ang akong anak. Tahuron ba namo ning suwat sa abogado nga papahawaon ang akong anak so sa 30 ka adlaw? Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, susimo. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si attorney Elaine Bathan og akong tingo guys ang inyong mapaminaw karong adlaw karong hapuna. Ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema kabahin sa punto legal. Of course, kung mga medical nga pangutana, Dr. Obra is here para mutubag. Murang nag-duty pa man ron si Doc, munang ako lang say mutubag sa mga pangutana. Total, legal man ni ang ato ang letter sender. Karong adlaw ay namo pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Padasad atong ipadala sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.
Of course, lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung saan nyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran namo. Ang importante, kumpletuha palihog ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana og mga problema guys kay usahay ba di na mo maklarog tubag kay di man kumpleto or maglisod og himo og drama sa kahanginan, di mahatagag kinabuhi ang inyuhang mga suwat suliran, no? Of course, ang atoang letter sender karong adlaw taga Pinamungahan, Cebu, tago na to sa pangalan nga si Sosimo. Si Sosimo ni suwat ni kabahin sa yuta nga naprinda sa iyaha karon na remate na katong 1993. So iyahang mga pangutana una mauni. Atol sa pagkaprinda sa ilahang yuta ngadto kuno niya pag 1993, maoy naa sa ilahang kasabutan nga maremate kung inig 2000, so mga 7 years after, ug automatic na ang deed of sale ug permado sa tanang mga sumusunod. Di ba di ay balido to ang among kasabutan? So long as naay mo'y gipirmahan, nakasabot sila sa ilahang gipirmahan, way puwersa, way undue influence, way pagpangilad, then valid to ang inyong kasabutan ug inyong kasulatan. Ang ako ala nga, dapat unta gid no nga naa gid mo'y dokumento, wa manggod kay gipada or gipakita or gi-attach sa imuhang suwat, pero I will assume nga dokumentado to ang inyong transaksyon pag 1993. Ang pangutanan niyang ikaduha kay karong 2020 pagka 2023 ilang gibaligya sa lain ang ilahang yuta, ilahang gi lote-lote murang gi-subdivide mo ni pasabot ani o gitagaan lang kuno siya og 1/4 sa yuta kay maura kuno iyaha. Pwede bagud na nga di man na mao ang ilahang gikasabutan ang tibuok man nga yuta. Ang ako sang pangutana nimo kibaw 23 years usa ka nagmatngon og nagpakabana sa imuhang yuta ug sa imong katungod. 2000 man kahato inyuhang kasabutan nga automatic imuha na asa man tong deed of sale nganong wa man nimo dayon gipabalhin o gipatransfer. Imo pa man gipaabot og 23 ka tuig usa ka no nagmatngon o di na nailad na hinuong ka no. Actually kung ako imong pangutanon supposed to be dili, pero usahay manggod na amanggoy ginaingon nga latches, giingon nga estupel kana ganing gikinatog punta sa atong katungod nga wa pud ta nagpakabanaon niya. Ang akong pangutana kung kompleto ba lagi kag mga dokumento, balido ba tong imuhang mga documents kay kung dili pod basin depektoso pod no ang imuhang mga papeles. Pero based sa imuhang storya supposedly dili gyud makiangayon kay ang inyuhang sabot sakto ka tibuok man nga yuta. Ikatulong pangutana may katungod pabagod di ay silang mobaligya ining ilang yuta nga naremate naman ni nako. Kapila man di ay pwede mabaligya ang yuta. Mga naaman mi deed of sale nga permado sa tanang sumusunod sa yuta niya. Akong pangutana na notaryo pagka year 2000 imong gipanotaryo ani mangguni usahay ba sa double sale ang balaod sad ang unang nakaparehistro maoy may na mas naay labing dakong katungod. Unhanay manggod ni guys like I said di manggod ta pwede matulog sa ato ang katungod. Wa ko magingon nga wa kay dag-anan aning sitwasyon nimo. Ang ako is labngonon kay nabaligya naman wa man di ay nabalhin no sa imuhangan ang kanang maong yuta kay nganong nabaligya man nila sa laing tao, meaning to say napas ilahangan ang yuta from 2000 up to 2023 no. So I think usahay mo na dili gyud nato pasagdan ang atoang mga katungod labaw naghibaw tangal mga yuta gani mo na magsigid jud kog ingon ninyo klaruha ang papilis ug mga dokumento kinahanglan na ay sakto og lig-on nga papilis pagpamatuod kung unsa na mga transaksyon nga ato ang mga gibuhat para maprotektahan ang ato ang katungod. Unya kung dapat irehistro dapat ipabalhin ay pagduha-duha kinahanglan ipabalhin na dayon na ang inyuhang yuta para pagpamatuod nga kamo na gyud pod ang tag-iya ana. Bata based check on your documents pagpatan-aw ana sa abogado para matsuta nato og klaro kung unsaon nimo pagbakwi ng yuta. Katapusan, ang iyarabang anak nagbalay og nahimutang sa 3/4 nga bahin sa ilahang giangkon ug ila nang papahawaon ng akong anak. Tahuron ba namo ning suwat sa abogado papahawaon sa imong anak sulod sa 30 ka adlaw? Ako para nako dili sa no
no? Labi na og sakto ang imong papilis ug dokumento mo na. Ay like I said kaganina, duol og abogado dalhang imong mga papilis pagpamatuod nga pag 1993 na amoy kasulatan unya na kay deed of sale pag 2000 para makibaw ka kung unsaon nimo pagbawi ang imong yuta o pagprotektar sa imong katungod or kung pwede ba nga makamit halfway mo no sa katong mga imuhang rematihan katong mga namrinda sa yuta para mahusay na lang mo no para dili na lang magkinihaay di na lang magubot. Okay? Mga sukintig paminaw hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.